Nagplano na ba ka nga mupalit og buwak nga ihatag sa imong minahal sa kinabuhi subay sa nagkaduol nga Valentine's Day? Don't worry, tungod ang nindot og presko nga mga buwak dinhi sa interim building sa Carbon Market sa Dakbayan sa Sugbo, pasok pa sa inyong budget. Sa pagsuroy sa MyTV News team sa Carbon, makita nga nagkadaghan ang mga supply sa mga buwak nga nagikan pa sa Cagayan, Baguio ug uban pang lugar sa nasod. Apil na ang mga buwak gikan sa Bukirang Barangay sa Dakbayan. Nagkanayon si Avelyn Sueco, usa ka flower vendor, nga nagkabarato ang presyo sa mga buwak karong panahona tungod sa dugay nga pag-abot sa mga buwak sa Dakbayan. Karon di nag-uol jud ko kay kada ko puhunan sa rosas. Niya kada ko taklunon. For 50 na maabot na sa 250 ang panghalin. Kanaman ang mga tagiya nga to galaming pila ka 1 week wa nila harvest ilang rosas niya. Abot dire mga reject na nga daot na mukad. Unya daghan sad nangandam sa Valentine's Day. Nya mao na karon nay okasyon nagtingob piti nang daghan ang abot dire mao nang mabagsak kay daghan man ka pangita daghan man ka ilinan og mga barato. Namahayag sab ang tendero nga si Junior Mantalaba nga ang mga rosas karong panahona mas barato kon itandi sa tuig 2023. Aso ni Mantalaba nga mas presko iyang mga rosas karon kay tungod gikan pa ang mga buwak sa Cagayan sa iyang kaugalingon farm. Nay karangan nay saka-saka sa gamay pero di kay paresaw na nga taas gid siya karon medyo ubos kay tungod sa kadagang supply. Gawa sa halinon nga rosas, lain-laing matangsab sa buwak ang mamahimong kapilian dinhi sa Carbon nga mapalit gikan sa 50 pesos to 300 pesos. Kung buot sab nimo mopalit o magpahimo og bouquet, ang mga flower arranger sama ni Tatay Obet Gabuya ang bahala nimo. Siguro kung may okasyon, 600 na. Muabot ngadto sa 300 pesos to 1,500 pesos ang mga presyo sa mga bouquet nga kasamtangan karon gibaligya sa Carbon. Apan kining maong presyo posibleng mosaka pa dayong Valentine's Day sa Miyerkules. Matud pa sa mga customers nga sama nilang Jonathan o Roland nga normal ra ang pagsaka sa presyo sa mga buwak karong panahona tungod sa pagsaka sa demand. Tambang sab sa uban nga mamalitay nga dapat praktikal ta karon sa pagsaulog sa Valentine's Day. Normal lang ma'am kay usually ang mga rose mga 50 ra karon murag times 2 jud. Normal raman jud siya kuan masabtan raman pod ma'am kay peak season man pod. Negosyo man pod ni siya. I think be practical enough kung although ang flower gate is a very beautiful symbol kung ihatag nimo og nag-symbolize siya og love. Pero if tight yun ang budget, then there are another ways to express your love to other people. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV, Cebu.